Pinoy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Paggamit sa tanang giisyo nga quarantine pass sa Cebu City, gisuspenso makagawas sa Pinoyanan apan dili mahimong mutabok sa laing barangay. Kapulisan may klaro nga napo ka sityo sa lain-laing barangay ang gi-lockdown ug dili ang tibok barangay. 25% na nga puno ang Lapu-Lapu City College nga gihimong isolation facility. Pagsulob og face mask sa Mandawi City, mas istriktohon pa. Magalapas hangtod 5,000 pesos ang multa. Border control gikan sa Cebu City padung sa mga dapit nga sakop sa lalawigan sa Sugbo, mas higpitan pa. Patay lawas sa lalaki nakitaan sa baybayon. Ani ay laing pagkamamugnaon sa Sugboanon. Automatic alcohol dispenser aron i-donate sa frontliners. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Quarantine pass nga gi-issue sa Dakbayan sa Sugbo, gisuspenso sugod sa alas 10 kagabi ba. Makagawa sa hinoon ang mga tao sa ilang mga Pinoyanan apan dili sa ilahang barangay. Samtang dugang puwersa sa kapulisan, ingon man kasundaluhan ang gipakatap dinhi sa Cebu City. Ani ang report. To the directive of Secretary Eduardo Anyo of the Department of Interior and Local Government, the Cebu City Government is canceling the validity of all the quarantine passes distributed to the city residents. Kini ang mensahe ni Mayor Edgardo Labilla kagabi sa pagtinaw sa pagkanselar sa 250,000 ka mga quarantine passes nga na-issue sa mga mulupyo sa Dakbayan sa Sugbo. Sugod alas 10 kagabi, gipatuman ang suspension sa mga quarantine pass. Ang nasong lakang gipatuman human masuta sa mga sakop sa IATF ID nga daghan gihapong mga tao ang naglatagaw sa Dakbayan. I ask for your calm and understanding. Gipaniguro sa mayor nga kadtong mga authorized person outside residence o APOR sama sa mga frontliners gitugutan gihapon nga makagawas. Naglakip kini sa mga medical frontliners, media, BPO, essential delivery and services ug uban pang naapil sa exemption. Gipasalig sa mayor nga padayon nga mutabang ang city government sa katawhan samtang nagpaabot sa subling pagpangapod-apod sa mga bag-ong quarantine passes. Please support your local officials. Updates on the distribution of the new quarantine passes and the process on how to get it will be given soon. Tugutan ra hinuon ang mga mulupyo nga makagawa sa ilahang balay basta importante ang tuyo apan higpit nga gidid-an nga makagawa sa ilang barangay. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Atong klarohon na nunod sa pag-suspenso sa quarantine pass ang mga tao makagawas sa ilahang mga Pinoyanan apan dili sila mamahimong mogawas ngadto sa laing barangay.
Giklaro sa Cebu City Police Office ang napo ka mga focus areas o sityo gikan sa nagkadiyang barangay nga adunay daghang kaso sa COVID-19 lang ang gipaubos sa total lockdown og dili ang intero barangay. Samtang gisusi sa GMA Regional TV ang mga dapit sa dakbayan diin gihugtan karon o gipahugtan ang mga health o security protocols. Ano ang report? Gipakatap na ang kapulisan sa nagkadiyang dapit sa dakbayan human gikanselar ang tanang quarantine pass. Gipatuman nila ang simultaneous checkpoints sa Utlanan ug mismo sa sulod sa dakbayan sa Sugbo. Samtang nabatayan sa GMA Regional TV nga nagihapoy mga tao nga naglakaw-lakaw sa gawas. Normal ra usab ang sitwasyon sa mga ginagmayng negosyo. Hinuon ang mga tao gipangsita sa kapulisan sama dinhi sa High Alay Mambaling. Gisuwayan unta sa Balitang Bisdak pagsulod ang Alaska Mambaling apan gidid-an ang si bisan kinsa nga makasulod sa dapit. Sa eskina sa barangay Suba ug Pasil, gipang-atangan usab sa mga pulis ang mga tao nga naggawas. Giklaro ni Police Colonel Cedric Earl Tamayo, ang direktor sa Cebu City Police Office nga dili ang napo ka mga barangay ang gipaubos sa total lockdown, kundili ang mga sityo lang nga adunay daghang kaso sa COVID. Kaning pulo manggod ka ato'y pulo siya ka-arean. Because ang duwa lang gid ka barangay ani ang tibuok barangay kanang barangay Mambaling, ang barangay Tihero o kana silang duwa lang ang lockdown nga barangay. Ang the rest manggod kaning sitio sa Patera, San Lubi Cabantan, San Vicente Cabantan, mga gagmay lang siya nga sitio. Gipasabot ni Colonel Tamayo nga ang mga dapit nga naay total lockdown, higpit nga gididaan ang paggawa sa mga tao sa ilang mga Pinoyanan aron siguradong masanta ang contagion. Padadaan usab og ayuda sa dakbayan ang apektadong mga dapit. Total lockdown ang ginagamit ng award nato diya because if the city health department nakita nila nga there is severe or mass contamination in certain area, so dapat dili na gid magawas ang tuwa ang mga tao sa sulod. So mao na ginatawag nato total lockdown para bisan ang authorized person outside residence dili na siya kagawas, no? Kay taas ang contamination sa ilahang lugar. So muna ginabantayan nato ang ato mga pulis ga PPE para dili pod makontaminate. Aduna say augmentation force gikan sa laing mga rehiyon nga miabag sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Samtang giklaro usab ni Tamayo nga daan ng adunay nakadeploy nga mga armored personnel carrier o APC nga gigamit sa pagrekurida o information dissemination aron mopatuo ang katawhan. Kung dili kita magsunod ani ug makita nga daghan gyapon tao, daghan gyapon nag-violate sa mga health protocols, health standards, so basi mo isbog na punta simbako. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa paglibot sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak sa pipila ka bahin sa dakbayan ganinang buntag, subay sa pagkanselar sa QPAS. Nagmingaw ang mga lugar nga sagad dagsaan sa mga tao. Sama na lang din sa Kulon area, sa Osmeña Boulevard o bisan pipila ka bahin sa Uptown area. Mingaw sab sa habig sa General Maximum Avenue o ubang mga sudlunon nga dapit. Aban kining area dool sa Tipadilla Public Market, ubay-ubay ka mga tao ang makita daplin sa daan. Anay mga pulis nga mipasilan kanila nga limitahan ang pagpagawa sa ilang palay o dili na mahimo nga makalabang sa laing barangay. Wa hinuoy ni matikdan nga nagpanic buying o taas nga linya sa mga mamalitay. 95% ng puno ang isolation facility sa Lapu-Lapu City. Samtang usa ka medical facility gikatakdang pabarugon at bang sa Hoops Dome. Si Luan Mirundina sa report. Karong adlaw, dugang 14 ka mga konpermadong kaso sa COVID-19 ang natala sa Lapu-Lapu City. 5 niini anaa sa Tambalanan. Samtang ang uban gikatakdang susihon sa crisis management team karong adlaw aron mada sa isolation facility sa Dakbayan. Apan giangko ni Najel Banasya nga sa pagkakaron 95% ng puno ang usa ka building sa Lapu-Lapu City College nga gihimong isolation facility. Hinuon may laing building pa nga bakante. Apan karon palangdaan mihimo
Naghimo na og mga bagong strategy ang crisis management team sama sa pagtugot nga mapaubos lang sa home quarantine ang mga asymptomatic COVID patients kung mo qualify ang ilang panimay sa mga standards nga gimando sa DOH. Ang atong home quarantine magdepende sa actual situation sa ilang panimalay. No? Like kagahapon, doon na usa ka family na kuwagit sila na nagpositive, no? Ang tanan. So, ang atong gibuhat, ang ilang impero balay, sila na lang dito, wala na lang natadalha sa atong isolation facility. No, diyan na lang sila sa quarantine sa ilang balay. Sa pikas bahin, gikonpermar usab sa crisis manager og ni Mayor Jonard Ahong Chan ang katukuran sa usa ka medical facility at bang sa Hoops Dome. Ang naasoing proyekto may gahin gikan sa IATF. Matod sa crisis manager, pending lang una ang plano nga i-convert kining Hoops Dome ngadto sa usa ka medical facility. Apan ang plano sa IATF nga magtukod og prefabricated nga medical facility sa atbang nga luna sa Hoops Dome ang matigayon sa labing daling panahon. Ang information sa ACUA is just to coordinate for the site development and site kung asa ibutang ang medical facility. As to actual usage, I'm not in the authority to discuss what ko idea na. Yung on-site inspection na nila atong Saturday. So, muna na karon nana sila sa stage may sa pag-process pag-imo sa mga plano. So, kini siya para ni siya sa mga mild, moderate symptoms may na pwede na itong makater nining ato ang isolation facility. Sa miaging simana pa, nabalita nga napuno-puno na ang mga pribado ug pampublikong tambalanan sa Lapu-Lapu City. Gani sa Lapu-Lapu City Hospital, nagmontar na sila og additional sari tents aron sa pag-accommodate sa nagkadaghang mga pasyente. Sa pagkakaron, aduna nay 332 ka mga COVID-positive patients ang dakbayan sa Lapu-Lapu. 90 niini ang naka-recover na, samtang 17 ang nakalas. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Besdak. Sa dakbayan sa Mandawi, gilaraw na ang mas ekstriktohon ang pagsulob sa face mask o magpahamtang gyud og penalty o silot ngadto sa di mutuman ini. Gibalik-balik na kini sa mga health authorities kay epekto kini og mas mapungan ang pagkatap sa balatian. Adunay live report si Nico Cirilo. Nico? Yes, Bob, hingusga na unya sa Mandawi City kining pagpamulta sa mga tawo nga di mutuman sa lagda sa pagsulob og face mask sa pampubliko nga mga lugar. Sa paglibot sa GMA Regional TV sa Mandawi City, mabantayan nga may pipila gihapon ka mga tao nga dili tarong ang pagsulob og mga mask. Ang uban sa ilang mga suwang gipamutang. Samtang dunay pipila nga wa gyud magsuot niini, samtang anaa sa kadalanan og pipila ka mga public places. Kahinumduman, dunay gipalabang nga ordinansa ang Mandawi nga nagprescribe sa pagsulob og mask karong panahon sa pandemya. Apan walay mga penalties o multa nga gilatid sa mga mulapas niini. Si Committee on Health Chairman Councilor ni Risa Sun Ruiz, kinsa usa ka doktor, mipasabot mahinungdanon ang pagsulob og mask aron kalikayan ang pagkatap sa sakit. Himo na lang yung separate, ako lang yung gikuan sa penalties gipa-appeal. Okay man sila nanay penalties. So mo na nga murag gi-amend lang ko to. So mo na siya nahitabo. Niadtong miaging simana atol sa sesyon sa Konseho sa Mandawi, may bag-ong ordinansa nga gipapasar. Maglatid na gyud og penalties sa mga dili mutuman sa pagsulob og mask. Wa pa hinoy lagda og implementing rules kabahin niini, apan posible ang maximum penalty nga moabot 5,000 pesos kay usa kini ka local ordinance. Matod pa, importante nga madisiplina ang katawhan kay alang man sab kini sa kaayuhan sa tanan. Kibakas Quezon City, 50,000 ang way mask. Na nag-text na ako nga akong Kuas Manila, 50,000. Ang di magmask nga madakpan. So mga tao mapugos gyud. Napasar sa first reading ang maong ordinansa ug gikatakda pa nga i-forward sa Committee on Laws sa di pa tukiun balik sa Konseho. Sa higayon, Bob, nga mapasar na kini sa Committee on Laws, ibalik pa sa kinitibukang konseho ang maong ordinansa alang sa second reading o sa final reading sa di pa kinihingpit iduso sa opisina sa mayor. Sa iyang pagpirma, una pa kinihingpit nga maimplementar. Bob. Thank you so much, Nico Cirilo, sa imong live report.
Gawas sa mga isyu kalabot sa pagsulbad sa problema dala sa COVID-19, usa sa mga nitumaw nga isyu batok sa Cebu City Government nagabahin sa giingong overprice nga pagpamalit sa sinakong bugas ug ang establishmento diin kini gipamalit. Ang report ni Femari Dumabo. Usa sa nag-viral sa social media dinhi sa Sugbo ang post ni Byron Garcia kalabot sa mga kopya sa purchase order sa minilyones nga balor sa pinalit nga sinakong bugas sa Cebu City Government. Si Garcia igsuon ni Gobernador Gwen Garcia. Sa post ni Byron niadtong Hunyo 22, adunay purchase order ang city government sa tulo ka mga kumpanya. Duha niini sa Dakbayan sa Mandawi ug usa adunay adres sa Quezon City. Parihong nagkantidad og 2,470 pesos ang matag sako sa bugas nga gi-purchase niadtong Marso 25 ug 26. Sa sunod nga post niini ang purchase order nakapangalan sa usa ka apparel store sa Dakbayan sa Sugbo. Gipalit ang 4,000 ka mga sinakong bugas niadtong Disyembre 23 sa niaging tuig. Ang maong mga purchase orders pinirmahan ni Attorney Floro Casas, isip City Administrator. Gawas sa presyo sa bugas, nakapangutan na usab si Garcia kung na maligya ba og bugas ang maong mga kumpanya base sa purchase order. Ang naisgutang posts ni Garcia adunay kapin sa 200 ka mga shares. Sa pagsubay sa GMA Regional TV balitang bisdak sa maong mga establishmento, sama sa usa ka tindahan sa downtown area sa Dakbayan sa Sugbo, nga nabantog nga namaligya og mga apparel. Sirado kini. Samtang naaktuhan usab sa GMA Regional TV kining sakyanan sa Cebu City Government nga doon na pa'y logo sa DGS nga nisud sa compound ining usa ka establishmento sa Dakbayan sa Mandawi. Ang mga establishmento ang usa sa anaa sa purchase order nga gipost ni Byron sa iyang social media. Ang mga sakay sa maong sakyanan nagkarga sa mga sinakong bugas. Among gisulayan sa pagkuha ang habig ni Attorney Casas apan dili kini makontak. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang bisdak. Sa kapatayng lawas ang napalgan dapli sa baybayon sa lungsod sa Minglanilla nga gituhuang nalumos. Samtang sa Dakbayan sa Talisay patay usab ang helper sa truck human maligsi. Si Lian Sinkulan sa report. Napalgan na lang daplin sa baybayon ang patayng lawas ni Renato Lagesma, 51 anyos. Nakita kini kagahapon sa hapon sa sitio Nazaret, Barangay Tungkop sa lungsod sa Minglanilla. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nananghid si Lagesma sa iyang asawa nga moadto sa dagat aron manginhas. Gitugan sa asawa ni Lagesma ngadto sa kapulisan nga adunay high blood ang iyang bana. Ang kaning biktima nga nanginhas siya dito sa kuan, sa baybayon diya sa Barangay Tungkop. Then, diabot siguro sa iyang pag-atake kay high blood man siya. Then, mo ning kuan, nalumot siya nga mga kuan, tagatuhod ra ang tubig. So, namatay ko na siya hapon. Daling gidala sila Gesma sa Minglanilla District Hospital apan gideklarar kining dead on arrival. Samtang patay ang usa ka truck helper human maligsan sa truck kagahapon sa buntag. Nahitabo kini sa usa ka quarry site sa sitio Tangob sa Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay. Ang biktima giila nga si Jerbel Rama, 24 anyos, nga taga Barangay Dumlog. Base sa inisyal nga investigasyon nga nagtungas ang truck nga gimaneho ni Ansias Fernando Montoya aron unta i-deliver ang gikuhang anapog. Apan samtang nagtungas, giingong nagmalfunction ang brake sa truck. Hinungdan nga naatrasan ang biktima ug naligsan. Wa na makaagwanta ang iyang sakyanan hangtod nga kini ni hunong og sa iyang paghunong ni atras kini maong truck og kini maong helper diha kini sa luyo posibleng samtang ni highball ni atras posibleng wa kini makalihay. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Atensyon sa magigikan sa Dakbayan sa Sugbo nga musod sa lalawigan sa Sugbo. Istriktuho na pagbalik ang pag-agi sa mga borders sa Dakbayan o sa probinsya. Ano ang report? We will reinstate
institute very strict border controls again. Kung unsa to ka strikto sa una, mo na ang atong ibalik. Kini gipahibaw ni Cebu Governor Gwen Garcia isip lakang aron mapugngan ang pagkatap sa COVID gikan sa Cebu City nga molabang sa probinsya. Alas 12:01 sa Hunyo 26 adlong Biyernes ipatuman ang istriktong border control. Ang katong gikan sa dakbayan sa Sugbo di na makasulod sa probinsya kun way pass gikan sa Kapitolyo. Dili mahimo nga ID o Certificate of Employment lang ang danon. Gihatagan og kahigayunan ang mga nanarbaho sa Cebu City nga makabalik sa ilang mga dapit sa probinsya sa dili pa maabot ang tagal. Katong naapil lang sa mga exemption ang makasud sa lalawigan basta adunay Capital Pass. Mao kini ang nakabutang sa Executive Order No. 17 nga subli gipatuman sa gobernador. You would have to again secure a pass from the capital as a part of the skeletal workforce. Because i-secure man Cebu City, so skeletal mo. In fact, ang capital is back to skeletal workforce. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan hingpit nang nakarecover batok sa COVID-19. Ikadagda na siyang mobalik og trabaho og mga adlaw. Si Luan Merondina sa report. Asa tayo mosulobon pa? Way kabutangan ang gibating kalipay ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan human masayre nga nagnegatibo sa ikaduhang higayon ang iyang swab test. Mapasalamaton siya sa kapaspas sa iyang recovery. Sulod lang sa 14 ka adlaw human siya magpositibo sa COVID-19 na ulian ang iyang maayong panglawas. Gani og mga adlaw mobalik na siya og trabaho. Ato ang chest CT scan sad, clear na ang atod nato nga side sa ato ang lungs. As doctors advise, I am fit to work. Muna, daghan na kalinya ugma may sa ato ang trabaho, no? Ug mausab, makitigom siya sa tanang mga frontliners. Both niyang matutukan ang nagsaka mga kaso sa COVID-19 ug masigurong dili mo sangpot sa pagkuwang sa mga tambalanan nga mo resulta sa daghang mga makalas. Sa pikas bahin, gipadayag usab sa mayor nga andam siyang mo-donate sa iyang convalescent plasma ngadto sa labing nanginahanglang mga pasyente. Yes, I am willing, May, no? Say mag-inanglan wala ato po nang i-consulta sa atong doctor if I am fit to donate. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nag-trending karon sa social media ang pagsita ni Governor Gwen Garcia sa duha ka mga doktor kalabot sa iyang paghisgot sa tuob nga kuno preventive sa COVID. Aniya ang tipik sa pamahayag sa gobernador atol sa live streaming sa social media page sa Kapitolyo. Girls, kamo, mga doctor of 2 years, mga general practitioners, all of your experience of 2 years, in the medical practice and probably basig mas taas pa inyong experience sa Facebook. Sa sigig panulpok din na sa inyong mga komentaryo nga murag skin sana mo, wa pa mo nga doktor na ana mo ni ana, mo nang labihan ninyo ka mga haod. Ang maong post nag-viral gamit ang hashtag #NoToDoctorShaming. Laing disgrasya na holy cam sa kuha sa Mandaue City Command Center, makita kining nahitabo sa Dan Soriano, North Reclamation Area. Tanawa kining usa ka motor nga nagpago ni adtong higayon apan nadumbulan na hinuon sa usa ka pick-up. Nalabay yun ang rider sa mong motor. Sa pikas angle sa CCTV, nabantayan nga red na unta sa habig sa pick-up apan nagbiting di red light na kini. Go ang mga sakyanan gikan sa pikas nga giagian sa maong motorsiklo. Mao nga pahimangno sa mga otoridad kanunay mutuman sa lagda sa trafiko aron malikay gyud sa disgrasya. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Barangay Hall sa Barangay Talamban, Dakbayan, Sugbo, gid-lockdown. Kumanduha ka mga tanod nga na-expose sa COVID positive. Samtang mukabat og 10 milyones ka pesos ang nagasto gikan sa kaugalingong pundo sa Barangay Talamban alang sa ilang COVID intervention program. Ano yung report? Giklaro ni Kapitan Dario Arcilia nga ang duha ka tanod wa magpositibo sa COVID apan dunay exposure sa COVID positive. Bisan og naka-lockdown ang Barangay Hall, doon naghihapoy skeleton force nga makaatiman sa mga tao. Samtang ipadayag sa kapitan nga ang pundo na lang sa barangay ang ilang gipaiguan karon nga magamit sa pagpamalit og pagkaon sa ilang mga mulupyo. 10 milyones pesos na ang ilang nagasto gikan sa barangay funds. Sa ayuda na mo, kalima namin nakahatag, tag 5 kilos o grocery. O diya, napami sakron diha nga nagpalit namin 2 million, nagipalit sa namog bugas, bali nag 1,000, unya ang sudan ng kada sako, kuan 10 kilos, hug nag 10,000 bag sa mahatag namo sa mga residente sa Talamban. Gipaningkamutan usab sa barangay nga mahatagan kadto mga pamilya nga mas nakinahanglan og tabang. Nahurot na ang 3 milyones pesos nga unang giayuda sa city government. Apil usab sa ilang gitutukan ang mga locally stranded individual nga naa sa ilang barangay. Ang among giunggi ko ang kining mga muadto sa airport, muadto sa pier, among ginang gihatod unya ang pait laro namo kay wa may allocation nga gihatag gikan sa city. O wa may tagaig yun. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Makigdigom pa ang kadagwaan sa City Hall sa nagduma sa mga hospital aron masayran ang ilang sitwasyon taliwa sa suliran sa COVID-19. Gusto masayran sa syudad ang ilang kahimtang labi na sa ilang bed occupancy alang sa mga nataptan sa COVID-19. Pamaagi sab kini aron masuta kung unsa ang mamahimong maabag sa syudad kung aduna may gikinahanglan. Matod ni Committee on Health Chairperson Councilor Neri Son Ruiz, karong adlaw unta gidakda ang tigom apan nauswag kini kay dili available ang pipila ka opisyalis aron makatambong. Sa nagpadayon nga kapuso, Barangay on Wheels ato na usab sa taon ang mga paghitabo sa Dakbayan sa Iloilo diin kini gipahigayon sa miaging semana. Ani si Chelo Valiana sa detalye. Niining gamay nga barong-barong sa Barangay Lanit, Haro, Iloilo City, nagpuyo ang 55 anyos nga si Julieta, uban ang iyang 95 anyos nga inahan. Way permanenteng trabaho si Julieta ug nagsalig lang sa gitanom nga utanon aron adunay gamay nga kita. Nanodan makita ko da mga tramnunon, mga utan-utan da nga gamay nga ralang may uton tanon kailangan may buligya nga gamay kung sino mabakalan may lima ka lang pwede na may bakal ka lang sudan. Si Rosemary Sab, dunay siyam ka anak. Sama ni Julieta, nagtanom sab siya og tanon uban ang iyang bana aron dunay ikapakaon sa pamilya matag adlaw. Ulan kag init ang amon ginasulay para matapos lang ang amon nga obra. Maong emosyonal sila dihang nakadawat og libreng pamahaw gikan sa Kapuso Barangayan on Wheels. Kabahin lang sila sa kapin usa ka gatos ka benepisyaryo sa kalihukan sa GMA Regional TV. Uleg nila nakapiyan-piyan man ini nga mga pagkaon nga ginatag nila sa amon, makabulig man sa akong mga anak. Nagapasalamat gid ako sa GMA Kapuso Barangayan on Wheels. Human makadawat sa pagkaon alang sa pamahaw, may pauli gilayon si Julieta aron masawan kini sa iyang inahan. Nang kamote kay man nang hulo panilihig di astat sa paan to panilihig ubra dason dugay madigamo. Salamat nga dako gininakon nga salamat nga dako nga sa aton nga ginbulig sa akon. Gawa sa libreng pamahaw usab nakadawat sab ang mga benepisyaryo o personal nga mensahe nga gisuwat mismo sa GMA Regional TV 1 Western Visayas anchors o correspondents. Ang Barangay Lanit, Haro, mo ikatulong barangay nga gibisita sa Kapuso Barangayan on Wheels sa Iloilo City ug daghan pa unyang bisitahon sa musunod nga mga adlaw. Kabahin gihapon kini sa kasaulugan sa ika-70 ka tuig nga anibersaryo sa GMA Network ug ang padayong paghatag og kinasing-kasing nga panerbisyo sa katawhang Pilipino. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.
Gawa sa automatic hand washing machines nga namugna, aduna say automatic alcohol dispenser nga gitumo nga mahatag ngadto sa mga frontliners. Sa iranta kini sa report ni Lian Sintulan. Kung may automatic hand washing station, may mas gagmayng bersyon po di ay ang na-innovate sa uban ning panahon sa pandemya. Kini ang gitawag nga anti-COVID-19 automatic alcohol dispenser nga gibuhat sa usa ka organisasyon. Sensor-based technology gihapon kini nga kun ipaduol ang imo mga kamot, automatic nga moagas ang alcohol ug touch-free pa. Mato ni Jovi Hill Montajes, founder sa maong organisasyon, nga dili na kini bag-ong teknolohiya. Apan kay mahal ang ubang parte niini, nag-DIY na lang siya ug assemble pinaagi sa tabang sa internet. Simple ra kaayo gini, gamit lang og mga power bank nga walay sleep mode. Pwede sad siya nga ang USB isaksak sa cellphone charger, nga USB charger, para sad mo paandar. Pwede ra kining i-charge ug pwede sab isaksak sa outlet. Suma pa makatabang kini sa kinaiyahan kay mga recycled nga garapon ang gigamit. Inisyatibo usab ang pagtudlo sa uban sa pag-assemble niini, diin libre ang online workshop ug mga kit. Ang pagtudlo sa kung kinsa ang ganahan makatpon ug unsaon pag-assemble niini, unya makapili sila og unsa ang ilahang gamiton nga container. Ilang tinguha sab nga makadonar ngadto sa mga frontliners sa na-assemble nga automatic alcohol dispensers. Uban na rin natin Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisda. Mga kapuso, inyo makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Dahil salamat sa mga kapuso nato, apil na sa gawas sa nason nga nagisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungkol kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisda. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nolsaro. Maayong hapon mga kapuso.